sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Tagwala ko sa pangan nga Lalin. Sa pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. Araw kapi. Sampu man aking nalalasing sa tuwa. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Lalin. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Gisugot mo si Wade nga imo silingan nga adik-adik? Huy, baba ni mo. Oo, tinuod. Adik siya sa una pero dili na karon. Nag-usab na ka siya. Mayon talagig pang forever na ginayang pag-usab. Usa sa nasa sunday, mo nga ko siyang gisugot. Sunday, mo nga ko siyang gisugot. Kay nahibaw ko nga kaya niyang mag-usab. Og tingali, ako mo igihatag sa Ginoo para niya aron hingpit na gid siyang mag-usab. Well, wala ko lang masul kundi good luck na lang ninyo ba? Sinsya ka, kung langon ako nagpabadlong sa una. Napunta ko trabaho ron. Ako timlik pa rin. Unsa ba? Okay ra uy. Ayaw na ko na ako naa. Ang importante nga, nakatuna ka o nag-usab na ka. Salamat lalina nga. Imo di kong gisugot. O imo kong gidawat. Tungod kay nahibaw ko, wait. Doon nagihapin nagpabiling nga kaayo ni mo. Bisan pa man sa tanang mga sayop nga nahimo ni mo. Mahal kita ka. Kung nahiba akong ikaw ang gihatag sa Ginoo na ko, aron hingpit akong mausap. Mayong gabi sir. Pa, si Wade, uyab na ko. Daan pagyug ko. Tinuod gid ning mga istorya nga uyab ni nimo tuhana. Pa, Nipatol kag adik-adik lalin. Pastor ko. Pero nakigrelasyon kag tao nga badlungon. pa, sa una rin ni gamit si Wade. Iyon ang giundangan ron. Nag-usab na siya. O giun sa mo pagsiguro, ha? Papasad, uy. Pwede maghatagan na itong chance si Wade? Nak, dila ko gusto nga malaot ka. Pa, dili na mahitabo. Gipaila-ila na ko siya ninyo. Gidaan ako siya dinhi sa ato kay tingali kita himong instrumento sa Ginoo sing kinabuhi. Aron hingpit na gid siya mag-usab. Ato ba rin nag-idaw niya? Lalin, Sir. Nahibaw kong dako kay kong kalapasan nga nahimo sa balaod. Ngun man sa mata sa Ginoo. Pero sa dihang naila-ila na ko imong anak. Sa dihang iya kong gisugot o gidawat. Gusto na kong mag-usab, sir. Gusto na akong tarungon ang akong kaugalingon. okay. Sige. Basta isaad ako nga dili ka magbuhat ng mga buta nga masakitan ng ako anak. Nagsinabot ba ta? Oo, sir. Huwag salamat kayo sa higayon, sir. Di ko usikan. Lalin, sakay lang ako. Ha? Ayaw lang, uy. Okay ra. Maghuwat lang ko sa kong uyab. Padong na to. Tingali ito maabot. Delikado naman ang orasan. Salamat na lang, Jean. Pero okay ra gyud. Nahibaw ko maabot gyud to. Tingalig, doon na rin lang langayan. Galing! Babe! Naabot na ay. Wala lang ko rin mo ha. Bye. Bye! Babe, Kinsa to? ay, kauban ako sa trabaho. Nadugay lagi ka. Kuan. Nangita ko kung mang rapiti gud. Mao ba? May kaon na ka? Mana? Sus, namakaknasad ka. Tana, mangitatagan-anan, una ta mo pa uli. Ganina pagit kang hilom kaayo. Naabot na lang tas amo. Huy, nga naman ka?
Wala. Ayaw gud pang makaknako. Sultihi ko. Ngano ka? Katong nakasakyanan ganina dito sa inyong trabahoan. Nguyab to nimo? Aw, si Jean? Oo, sa una, pero wa na ko gisugot. Pero friends meron. We're good friends. Tingali kon siya pa imong uyab karon. Iyon na ka maglisod. Siya na siya trabaho. Nya napagid siya sakyanan nga makahatod kuha nimo sa trabahoan. Wade, Samtang ako, naglisod pangitag trabaho. Ultimo plitip para kuhaon ka sa trabahoan. Maglisod pa. Wade, mahal. Ayaw gud pa ko na ana. Nahibaw kong dunay giandam ang Ginoo para nimo. Dili pa lang tingali karon dayon, pero sa umaabot. Pero hangtod kanus ang mahal. Hangtod kanus ang akong pagpaabot. Kanang mapulaan ka na ako. Wade, Recorded by X Thunder Gaming. Nadlok lang kung mawa ka na ako. Wade, mahal. Dili na mahitabo. Sa dihang gisugot ti ka. Dawat na ako kung unsa ka. Usa pa, mahal. Bisag wa kay trabaho, kaya na ko suportaan akong kaugalingon. Pero mas maayo mo gudunta, mahal nga. Ako man lalaki. Ako mo gasto para natundo, ha? Mahal, wa ko mo reklamo, ana. Sige lang, good. Puhon, makakita raw niya kag trabaho. Kumusta imong lakaw? Nakakita ka nagtrabaho? Papaghihapon. Okay rin na, uy. Huwat-huwat lang tagod. Kaloy anak kas Ginoo, mahal. Salamat ha, mahal. Aileen, salamat sa imong sobrang pagsabot ako. Mahal kayo, tika, Wade. Mahal sa gitikaran. Aileen. Wade. Sorry. Di ni husto. Ngano? Nganong nihunong ka? Ayaw sa akin. Di pa ni mauwa ang gusto ng ilan. Wade. Padayon. Pero, Wade. Wade. surprise, mahal! Happy birthday! Mahal? Iyan ang gasto tanan, anak. Happy birthday, nak. Happy birthday, Day! Thank you, ma. Pa. Hugday, salamat po kanianhi ka. Na, si Wade ay gi-invite kong apil. Mahal. Diin makagwarta. Mahal, doon na may trabaho. Tinuod? Oo, mahal. Wow! Happy ko para ni mo, mahal. Congrats! Thank you, mahal. Happy birthday. Flowers for you. Wow! Mahal, thank you. Mahal, kung makapigom na niya ako, dako-dako ba? Kasalanan di ka. Kitang duha mo magtigom. Mahal, salamat ha. Salamat kay imugi kong ginawat. Salamat nga, gatagan ko ni mo gayon. Tawad kay nakita na kong angay sa di panghatagan o gigayon, mahal. Og nisali ko nimo. Mahal. Magtulo na mi katuig, day. Wow, strong gid mo ha. O Day, nalipay gid kayo ko for you. Ingon man sa gipakitang effort ni Wade nimo karon.
Lagi, day. Huwag ito magmahay nga ako siyang gisugot. Lagi ay. Oh, si Wade. Day, susunod. Sige. Hello, mahal? Hello, mahal. Mahal? Nagkila ka? Sorry. Napod akong isa nga. Nahimo na mo. Unsa? Unsa ibot mong ipasabot? Ang na. Ako na palang pag-insulti niya. Hello, ma'am. Police ni. Unsa, sir? Ma'am, aniya lang sa PlayStation ng imuya. Amo siya nadakpan sa kasong paggamit o pamaligya o drugas. Unsa? Mal, sorry. Wait, ka na buhat ni mo. Huwag ganito ko. Tungod siya ko tiguha nga matagad kang mayong kaupawin. Unsa? Sa kinig yun ka ba, Aki? Huwag choice. Huwag lang kasi. Huwag yung trabaho mo tawa. Tungod siya kong baklang. Wait. Kalim. Kalimtin lang ako. Ginawa nga iba mo. Isa pa mag... Gusto ko na akong mag-usap pero... Una may ako. Hangtod sa hangtod nang magpapili na ako ang mga sa nga nahimo na ako. Bakit kang paon ako? Wait. Gano'n ba di? Pilan ako kanong ingon ani. Dili ka ko maptos. Piti ko. Positive. Maptos ko. Pasensya na ka rin. Pero, di na ako kayong mga mahan sa itong anak. Di na ako dinisuot sa pisuhan. Bisa pati ka rin magawas ko. Huwag niya po kayo mahimo para ninyo. Wait. Di ko agay na po. Unta makakita kang lalaki ka, mupang ka di mo ikadawat sa itong anak. Mahal di ka. Pero di ko gustong makantos ka. Mau, kalimtin ako sa hingit kay huwag ko'y mahimok para ninyo. Ang bingi nga itong anak. Wait. Sumulat na awiting pa. Sakit man dawaton, pero ako'y mahimo. Kung siya mismo, way salig siyang kaugalingon. Maong hingpit ko na lang sige kalimtan. Karon, mag 8 years old na ang among anak. Huwag namin yung asad ko sa lain. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Lalen nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulahan araw gabi. Gabi nasa Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jenny, sa di pa nakusugan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Rather Live While I'm in Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon?
Mao kining usa ka babae nga taga Surigao City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jenny. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat intawon kay naka-out na gid ko sa akong trabaho. Hi, Jenny. Oy, Mark! Ikaw man ko day na. Pauli na ka? Oo, Mark. Pwede o ako na lang kang ihatod sa inyo? Ikaw? Ay, dini na lang ko, Mark. May paliton pa sab ko. Sige. Jen, di ba wa mo kay duty ugma? Wa, kay Sunday man. Nga naman anta? Saruyon ka ko sa inyo, ha? Pwede ra. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Oy, nga naman. Nainita ni mo. Kinsa man? Si Kuya Mark. Pasudla lang. Imo gyud gitinuod ha nga mori kas amo. Lahi ba ako? Kung masaad ko, ako ganun tumanon. Atik sad ay. Tinuod bitaw? Ang saday mo tuyo na ako, Mark. Nga nituyo magid ko ganis amo. Kuan, Jen. Hindi na lang ako magpaligoy-ligoy, ha? I love you, Jen. Mark, Muna tinuod. Dugay na kung nakagusto ni mo. O namisita gid ko ni mo, aron mutuo ka nga, tininuod din ako wadihan ni mo. May chance ka ko ni mo, Jen. imo mo sa kong gipakalitan, Mark. Uy, pwede og mo balik na lang ta? Sige, okay ra. Wa mo sa ko magdali. Makapaabot ra ko hangtod kano sa kamaluoy nako. Salamat, Mark. Ayon sa man, nanguyab to si Mark ni mo dyan eh. Ma. Unya imong gisugot. Wa pa mauy. Wa pa. Nga sa ato pa imong gidaing sugton. Okay naman sa tingali nga akong sagdan si Mark, ma. Kay buutan man sa siya. Dili ko gusto nga magkauyab mo ng Mark. Nga naman, ma. Ang akong gusto, nga maminyo ka og hapon aron maluwas na sa atong kapobre. Ma. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, unsay hapon good. Ayaw pa man na ng Pinoy, oy Jenny. Labi na ng Mark. Sus, pangitag hapon aron maluwas na sa atong kalisod. Tanawa na nga itong mga silingan nga nakabanaog hapon, oh. Diba, nasinsoy lang kinabuhi. Naapil pa ang ilang mga ginikanan. Ma. Lain ng mama, uy. Siya may magpuot kung kinsay akong piliuin. Dili ko mahimong mutuman ni mo, ma. Sundon ako kunon sa mikipitik sa kong kasing-kasing. Tinuod, Jen? Imo na kong gisugot? Mark, uyab na ta. Salamat kayo, Jen. Ngawad ko ni mo pantusag dugay. Salamat ko kayo. Nganong gihatod ka tong Mark? Unsa man uyab na gyud mo? Ma. Ako nang gisugot si Mark. Gahi gid kag ha. Giingnan ti kag ayaw pag-uyab-uyab og Pinoy. Labi na gyud ang Mark ka pobre pa nato. Hapon lagi ang minyo aron madato ta. Samo kay ning imong hapon, ma, uy. Dili ko ganahan ng hapon, ma. Dili ko ganahan nga mangita og hapon. Si Mark ang gusto na kong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi. Mao ba? So magtuman gyud kas imong gusto. Hala sige. Gahi man gyud ka kag-o, layas dinhi. Uban na tong Mark. Ma.
Nga sa ato pa, wag gid ko magustuhi si mong inahan, Jen. Mao na, Mark. Kay gusto niyang maminyo ko kapon aron ko numuhayahay ang iyang kinabuhi. Unya, sa may plano ni mo ron? Naglibog na gid ko ini kay gipalayas naman ko niya sa amo. Ay, kadlok. Mangita taga itong kapuyan. Unsay puti mo ipasabot, Mark? Mangita taga itong kapuyan. Kay magpakasalta nga kita ra. Mark. Dali arang nilabay sa panahon dong sa walang ibaw nga sa atong pagpaningkamot nakatukod na taog kaugalingon atong negosyo. Magiday. Malakaw rin day. Asa man ta? Atong dawan sa mama ni mo. Ug ato sa diyang bahinan sa grasya nga atong nadawat. Maayo pa dong kay gimingaw na sa gigo ni mama. O sa may imong gianhi? Pasaylo alang ko ma. Ngawa ko mutuman sa gusto nimong mahita po. Bisan tuod og dili hapon ang akong naminyuan ma pero maayo man ang dagan sa mong panginabuhi. Gani may gamay nami nga negosyo. Mauna, ma. O mahimo may mutabang ninyo sa inyong panginahanglan. Aw. Kamoy bahala. Pasayloasad ko sa akong nabuhat ni mo, Jenny. Huwag ni mo, Mark, pasayloasad ko nga wa ko makadawat ni mo. Ato na tong kalimtan ang tanan mo eh. Day, ato na tong kaon ang atong gipamalit na. Parang mama. Induta sa kong gibati day. Nga nakadawat na nako ang imong inahan. Ako sabdong gaan kay akong dughan nga nagkauli na ang may namong kabubuton gyud ni mama. Mayon ta dahil nga magpadayon ng maayong pagtagad ni mama ni mo. Dili na ako. Nagdama na itong tanan ang atong ighatag nilang mama ni mo, day. Niara dong, ni Ana. Narday. Malipay gnus mama ni mo. Kay ato naman sa siyang giduaw. O may dapo ta lang silang panginahanglan nun. Maugi dong. Pero sila kadalipay ko silang gibuhat. Kinsa may kontra ining mama nga nagyaw-yaw man. Manilang gatag. Ay, ngano ba na? Nangayo ko nga ilaram akong gihatagan. Bisag kano sa dili gyud ko makadawat na Mark na himong banas imong maguwang junjun. Ang akong gusto hapon. Moy akong gusto nga mabana sa imong maguwang. Day, ito na. Mamauli lang ta sa ato. Pasensya na kasi manadunggan sa akong inahandong ha. Okay na, day. Pero, ay, hangtod day karon, gikontrahan pa ko sa imong inahanday. Bisan sa kaayo nga akong gipakita nila. Di gyapon siya makadawat na ko. Ayaw na siya kagdadong. Ayaw na ha. Ako na kang bana. Ug imo na sa kong asawa. Bisag unsay mahitabo, way makabuhag nato. Ug maning kamot ka nga mahatagan nato og maayong kaugmaon ang umaabot natong mga anak. I'd rather leave while I'll keep my dreams and just pretend. Sa pagkakaroon, may mga anak na mini Mark. Pero nagpabilin paghapon ang kasuko ni mama sa kumbana. Usahay, magpakita siya og kaayo namo. Pero pakitang tao lang. Sa mga ginikanan nga naminaw karon, mora niya akong ikasulti. Ayaw ninyo butikin sa man ang higugmaon sa inyong mga anak. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Jenny nga taga Surigao City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga rikalohan, I rather live while I'm in love. Ang mong kaagi kibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pakpada. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang ni ining tulumanon, hanuman sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakaing salamat sa inyong pagpaminaw.